Mayong hapon kaninyong tanan, ani ang kahimtang sa panahong karong Biyernes sa hapon, Disyembre 29, 2023. Sa pagkakaron, padayong gihapon ang hanging amihan nga o northeast monsoon nga makapekto sa northern ug central Luzon ug ang mainiton nga hangin nga magagikan sa silangan o gitawag kini nga easterlies nga makapekto sa bambahin sa atong nasod. Samtang ang dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Province diin makasinatig usahay pagdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa pagpatak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanulugdog mahitungod kini sa easterlies o localized thunderstorm. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang mohuyop gikan sa silangan ngadto na sa amin ang silangan direksyon ug hapsay ngadto sa kasarangan ang balud sa kadagatan. Ang sukod sa temperatura diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte gikan sa 24.6 ngadto sa 28.2 antas sentigrado. Ang kadagatan mutaob karong alas 11:48 sa gabii nga adunay sukod nga 1.3 meter ug mohunas ugma sa buntag sa may alas 8:45 nga adunay sukod nga negative 0.3 meter. Ug wala tay gale warning nga giisa diri sa Surigao del Norte ug ubang bahin sa Mindanao. Ang adlaw musubang ugma sa buntag sa alas 5:53 ug mosalop karong hapon sa alas 5:26. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simorlan.